Oh yeah. Wow! Sana all. Wow! Sana all. Gago! Hey! Sana all. Wow! Gago! Sana all. Sana all. Gago! Oh shit! Oh shit! Ayaw, di ba? Gago! Sana all. Hey! Ayaw, di ba? Oh no! Jirek! Jirek! Sikot mo yung tawanan ni. Suga palagot yung tawanan. Ganyan ako si Panawag. Wajud mo anhe. E pati wasod pa na ako sa Dris akong gisilhig ng puting daghanag. Tas, hugaw? Sikot yung tawanan. Jirek! Sikot yung tawanan. Human ka lang. Awa. Tuwa ka nga kami. Mahuman ka ni. Patay ka na ako tawanan ka lang. Gagot yung tawanan ha? Sigdamgo ang tawanan, dates niya man yung tawanan niya. Labay tayo sa idamgo. Hoy, Jire! Ano na ako si Panawag ni mo, ha? Basta gumal-gumal ka? Isaman. Isaman? Sige, Panawag ni mo, Dina! Ano ka man? Jire! Isaman, huwag ka kadangog? Wala! Okay, Gago! Asan? Lagot ako nun, ha? Ano man? Yung mga buhata na ano yung buhata? Panitiwas sa itong silig, ha? Dapat na ako magay imong panong gani. Nagbubati ka nun? Ah, ano? Patiman ka? Patiman? Ako ay mga tumanong. Kaya gusto mo ba? May damay? Black eye ka? Ikaw, tinuod na to. Sige, gusto ka tinuod! Delivery ka ng van! Nalilig na ko dito!
Dili ha? Oh, Nya hugasan dito, daghan na hugasan na to. Oh, hugas. Hugas ito. Oh. Ang laban na to porte na daghana. Oh, mas ko mang laba, mang kuan sa bagyan. Pag hindi ho kay katagan dili malayo. Pero ka tayo, ano ko tanan? Sige na tanan. Buwan na pala. Tuloy ko. Tama ka. Uy. Sige, ginasilaka din ha, oy. Dati ginuta sa pundambuhin na. Ginuta na sa pundambuhin. Maura kaya po tayo. Sabi kang guni mo. Ay, wala. Dili ka ko, dili. Ay, bawalin ka na. Sa bangko, bali na, bali. Basta pagdali, pagdali silik dito ta dito, hugasun mo pati dagana. Hoy, papaw, plato eh. Asa, hindi na sa... Hoy, asa ka? Ya, gua lagi kebelantanan. Gua lagi kebelantanan. Sudah yang menang dah tadi. Kita ni bui, ay. Kita penyelenggara, kita betul sungguh sahaja. Yang reklamo ka? Pinag-business eh. Plastic. Kasi dalam peraturan ni naman po yan. Ay, very good. Very good. Dali itong bahal na eh. Yaman na ka. Mana ka po yung hugas ay? Ah! Kapay ba ka? O kapay kayo. Tapos backstrom ka din lang. Ang gilaban. Gilaban na ka mo? Ha? Ang gilaban ay. Oh, gilapon ako. Mana? Asa man? Wala naging nalay ka na. Ihalay na lang. Ang dalay ko. Ihalay. Tay lo tu pergi. Regalo ka. Ini lagi. Ui, ay, tay. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal